Lapu-Lapu City Mayor Cindy King Chan mo patawag og tigom uban sa taga DPWH aron masigurong mahuman ang roadworks habig sa Barangay Ibo karong tuiga. Kay sa Enero sunod tuig, ipahigayon sa Lapu-Lapu City ang ASEAN Tourism Forum. Si Luan Merundina sa report. Og pipila ka mga pangutana og mga managlahing reaksyon gikan sa mga netizen ug sa mga motoristang moagi sa ML Quezon National Highway habig sa Barangay Ibo ang gihimong pagbakbak sa sidewalk nga maayo pa man unta kini og hitsura. Giangko ni Mayor Cindy King Chan nga iya ang maong proyekto sa dihang kongresista pa siya ug ang pondo gikan sa General Appropriations Act of 2025. Iyang gipasabot nga buot nilang masolusyonan ang problema sa trapiko hinungdan nga ilang palapdan ang dan sa dapit. Expansion man, maka-add tag one lane para sa traffic ba. Traffic man na kaayo kay naman tong stoplight sa Carmelite sa eskina. So it's not it's road widening with drainage pod. Sa project information sa DPWH Cebu 6th Engineering District, nalatid nga nabahin sa tulo ka section ang scope sa trabaho. Ang Section 1 naglakip sa paghimo og pocket lanes alang sa bus stop duol sa Gate 3 sa MEPS 1 nga adunay gitas-on nga 60 meters matag pocket lane. Sa Section 2 maghimo usab og pocket lane alang sa bus stop duol sa Gate 4 and Gate 5 sa MEPS 1 nga tag 60 meters usab ang gitas-on. Samtang sa Section 3, mao ang pagpalambo sa off-carriageway sa tuong bahin sa karsada paingon sa Barangay Buaya nga adunay gitas-on nga 895 meters. Ang kasamtangang sidewalk ug drainage ilisan og PCCP ug bag-ong drainage. Ang kasamtangang drainage line ilisan aron makurhian ang dagan sa surface water paingon sa outfall. 29.4 million pesos ang project cost niini. Gisugdan kini pagtrabaho niadtong April 8, 2024 ug sa January 8, 2026 ang target date of completion niini. Matod sa mayor, makigtigom siya sa DPWH Cebu 6th Engineering District aron masigurong mahuman kini sa dili pa ang pagpahigayon sa ASEAN Tourism Forum sa Lapu-Lapu City sa January 26 hangtod sa 30 diin gipanglantawang moabot sa 1,500 ang mga delegado. Commit nila before December mahuman na ang kuan. Ila ko nung ibalik po to ang watuyuan na nabakbak na plant boxes. Tinguha usab niyang makasugod na sa beautification sa dakbayan o pamutangan og mga tanom ilabi na ang mga dan nga agian sa mga delegado. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.